dito daw. Hello, banding-banding mi sa amuang sa kuan. Suroy mi sa kakawan sa ako ang anak pidot. Ganahan siya nga mag-birthday siya ari mi sa yahang yuta magsuroy sa kanaang iyang mga kakawan. Na siya mga kakawan ris ilahang yuta. Bang iyahang ni Joy kauban siya iyang pamilya. So uban ni mi sa amuang pagsuroy karon. Kalubian ni sa akong anak nga si Pidot. Mani ang kalubian din he. Sagingan nga sa ubos. Mani amo ang hinatag niya nga yuta. Ngayon taon ni ilahang nasunod. Manang suroy gina sila diri. To, sagingan sa ubos niya nga kakawan. Di ato po tayo sagingan dito sa kamanghuran po kanamo dudong jojo. Mga sigingan kakawan sad. To say kalubian. Taon ay kaloy nagtungtong sa kuan tangkugo sa iyang amahan. Ang karisang usa nagtungtong sa tangkugo sa iyang apuhan. Taon kaloy sa akong mga apo, mga pinangga. Muna kakao ni dudong na ko Pidot. Namunga na. Daghan nagbunga. Wow. Muna ilang gisuroy diri. Muna gisuroy dyan sila nga rin. Pasan sa iyahang piso. Sige ko. DJ, kuyo gid sila. Suroy sila hang kakawan. Ari mi diri nagbanding-banding. Atol sa birthday sa akong anak nga si Pidot. Banding ni sa mga kakawan niya. Tungtong. Hala kamugbo. Ang abot sa yuta ang iyang mga bunga. Grabe, daghana nagbunga sa mga kakao sa akong anak na si Pidot. Parang di mo taas. Sus. Kanindot ba? Kadasanga. Si Dudong Pidot. Ikapoy na siya. Nagsuroy siya ang kakawan. Kidakot ako masagod ni. Ngadto pa ni sa atmang. Kami kinulog ko ka imong grabe ko duman. Di apag yun. Nagpundok mo diha sa puna sa kakawan, no? Now. Hala, kaninduta, oy. Daming kakao. Daming kakao. Giproningan ni James. Masa pag umagi na din ni sila sion na ulit siya. Kung ano siya sa dahon na on. Kawan na angkon sa ako ang anak si Pidot. Dinhila mo lang. Uwi mo lang. Nagmungi sa bunga oy. Bunga nga hinog. Kating. Ay bi, dito mo teka diha. Pagkadaghan ng bunga. Wow, hingabot diri sa ibabaw. Grabe yung daghan ng bunga jud. Tangan to sa ubos. Namungingi og maayo. Dahi. Sus, pagkadaghan ng bunga ha. Yan no. Paghuway sa mi diri oy kay nagsuri-suri mi sa kakawan sa mo ang anak Pidot. Ni din hiyahang. Hi guys. Na, kuan. Guys. Sige. Ako na hinatag. Muni hinatag namo din nila. Ano daghan kay mga kakao, daghan kay bunga. So, May ans? O daal gid ay. salamat lang jud tas Ginoo nga niya ay gitay mga nasunod sa mga anak. So, thank you for watching. Bye-bye, God bless.